Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw kaninyong tanan ho, mayong adlaw, mayong gabi kaninyong tanan diha. Pasensya kayo ha, nga nadugay-dugay kog upload sa sumpay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no. Bayno, niya ang sumpay sa tanang bakak, ikaw ang tinuod, part 2, part 3 na ta, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Og ako na basahon ning day nag-comment, si Lance Hebman, thank you, sir, idol. Salamat kayo sa pagpaminaw, Lance Hebman. Bueno, di ta maglangan, niya ang laing sumpay ning sugilanon sa tanang bakak, ikaw ang tinuod, part 3. Daghang kayong salamat, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ang radyo mo nationwide mudalit kaninyo sa laing sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Ilaga Ginhawa Delphine Espares. Do you really love me? Yes. And I always will. Oh! Gitamparos mo ako. Ganti na sa imong buhing bakak. Nagkinahanglan ko nimo. Nisaad ka nga dili mo biya. Ipakatuog ko nimo sa imong mga buktod. Apan sa pagmata ko pa, wa ka na. Usaylo ako. Dili gid ay ako ang gipili sa imong kasing-kasing. Ikaw pa kini. Ako, Sarah. Nagpangita pa ako nimo. Mahal ti ka. Salamat. Sa tanang bakak kay mong gipabati ni rin ako. Ikaw paghihapon ang tinuod kong mahal. Timaan sa akong makayapag nga gugma nimo. Ingon na ni ini ang akong kahimtang sa imong pagbiya. Don't you see the night? Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Sugilanon sa mga kasing-kasing nga nibati og kasilag ug matuod nga gugma. Tagsulat og direktor, Francis Iliaga Espares. Musical scoring, Randy Nacorda Tayan. Audio editor, Jeffrey Capunada. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit ka nato sa RMN Drama. Og karon sa bag-o tang sugilanon, sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Tabangi ko, Harisa. Para ka, Sara. Gitabangan na ta ka. Diskarte na lang gyud ang imo. Hangyo lang ko. Tabangi lang ko. Nakadungog na ka, giun sa tikas pagtabang. Hapit ako na lang gani mo explicar kang Sara, di ba? Paningkamot gyud. Kay basin og si Piolo ang makaangkon kang Sara. Unsa? No. No! Ako. Ako lang si Sara. Ako lang siya. No, naunsagod ka, nangangko naman ka. Wa pa gani mo sugot si Sara nimo. Ay, basta. Basta di man kamot yun ko. No, sige, imo na lang diskarte lagi. Yes. Pero tabangi sad ko. Ay, oh, Robin. Good. Okay, sige, bye. Bye. Nako. Patabang. Pero murag bago ka uyon si Sarah niya, we. Tungod kay gara man kay manglihok-lihok gud hasta manulti. Ug ako sad baya ang mahimong bearer nilang Piolo ug Sarah. Ay, kinsa ka ang mulampos nila sa? Akiyama, talagang sugdan nimo. Oh, bay. Di sa nimo. Simple lang. Nag-speaker ka? Ah, katong akong paagi, pinakalit lang to, bay. Pinakalit. Oh, doon na rin panguya pinakalit. Pinakalit lang, good. Humanang mo selfie. Ah, kakita ka man, oh, nag-selfie mi, di ba? Oh, kita ko to, kita kayo. Namaw to nga, humanang mo selfie, akong gitanaw ang among picture. Nga ako singing din nga, sa di pa ko matuog. Akong tanawon ang among picture. Ha, mao naman ni bisyo na to bay. Ha? Niyabag man tanang cellphone cellphone. Bata, tanaw na yung doon sa cellphone o doon na ba yung notification, doon na may react sa atong mga gipang post diya. No, mao gyud, mao gyud. Dayon reply dayon ta, modaig din ta sa atong gipang post, dagili mo daig atong imong thank you. Ah, di ba? Sakto, Sakto. sakto kayo. Klaro hagla. O giunsa mo pag-ingog pinakalit be? Kaya be. Ako na siya gisultian. Nga kining among picture, ako ning tanawon sa di pa ko matuog. Ug dayon, hunghungan ako ang picture. Ha? Yang mo tragod. Doon na pinahunghung ha? Yun sa nang panghunghung be. Ako siya gisultian nga akong ihunghong sa among picture samtang magtan-aw ko. Unsa lagi? 3 years in making lagi na imo hataw picture-picture dugay kayo. Akong hunghungan ang picture og "I love you." Ah! Unsa? Oh! Yo mo tro. Mo si pinakalit mo? Pinakalit, mura bag dili direkta ba? Unya, unsa Pero meaningful kayo. Unsa ereksyon niya be? Unsa ereksyon? Murag na-blast, murag namuang yan ako. Wala na ako masumpay kay ni duol mo sa day risa gud. Oh ba? Mao na ereksyon niya? Pero base na lang. Di na siya makatuog sa akong gisulti niya. Basin og magtuo siya nga magtuo ka nga kadtong imo tiaw lang to. Mao na yun ang pagtuo. Wa ko magtiyaw eh. Wa ko magtiyaw. Mahimong tiyaw, pero og dunay follow up. Kana kana. Lami na. Dili na tiyaw. Oh, mao na sakto. Kinahanglan yung follow up. Hapit na mag alas 12. Ay, wa pa gyud ko makatuog. Nagsige na lang akong tanaw sa mga picture. Oh, uy, si Piolo. Siya ning nanawag. Hello? Hello? Yes, Piolo? Nagmata pa ka? Nakatubag gud ko nimo. So, klaro na nga, nagmata pa ko. Uy, sorry kayo for nonsense question. Ha? Nanawag ba lagi ka? O wa ba di ka matug? Nakapanawag ko nimo sa ato pa, wa pa ko matuog. Hala ha? Baos lagi ka. Sorry, bitaw, sorry, sorry. Kining nanawag ko nimo aron pahibawon ka nga Nga unsa? Nga ako nang gihungungan ang atong picture og "I love you." Unsa? Unya, unsa may tubag sa picture? Wa may mitubag. Hinungdan nga nanawag ko kay basig ikaw ang makatubag. Wow ha. Iba ang dating. Bitaw, have a sweet dreams, Sarah. Rebound. Okay, good night. Good night. Bye. Love you. Hello? Hello? Oh, gi-off na din niya. Gihasol gid ko nimo, Piolo, da. Ingon sa mikilig ang puso ko. Ana lang, simple lang. Di lang nato atrakahon pa kayo. Kay basig masuko na yun. Subliminal lang ang dating. Di lang kay nato i-frontal kay basin og madismaya daw niya ta. Nahinay lang, mo na ginaingon, little things mean a lot. Unsay naa kang Sarah nga wa nako? Kun beauty, naa siya. Naa man sa ko. Pero mas daghan ang na-attract kang Sarah. Ah, duha ka handsome guys ang nag-ilog karon niya. Pisik na lay ako. Aw, manay pagaingnon nga wa patingali ang swerte. Oho, iya matra. Wa may balita si Bay Puloy na ako. Nga, niya sa Facebook, nag-post siya. Oh, happy birthday to me. Oh, iya din birthday karon ha. Hilom-hilom nang day. Uy. Hello? Hello, Bay Pio! Happy birthday! Salamat kayo, salamat kayo. Asa ron ang pakal? Ah, pakal? Ah, pasal na doon. Why tiktak? Celebrate ah. Ha? Celebrate? Eh, ikaw, ay, ikaw celebrate taon. Eh, ikaw celebrate ako, walang. Ako'y bala, ako'y bala. Oh, tama yung urdag. Saman, beach ta o SM lang? Saman. Oh, bida, ako eh, blaka ng style lang eh. Ay, ako na lagi, ako na, ako na lagi. Ako bala. Ah, why problema? Kung kita na duha, okay ra, why problema? Dapita, Sara. Awa, na alam sa. Alam sa. Alam sa. Bawa ang daan. Atong dapito, Sara. Okay ka? Ah, okay, oy, way problema, oy. Basta ikaw, bahala lagi, ha? Ay, lagi ako lagi bahala. Sara rin, ay. Ato, piluriso. Ah, okay. Oh, okay kayo, okay kayo. Ah, okay kayo. May isang doon na po ko'y klingawan ba? Ya, matra. Saman, kung sunana ka, Risa? Ah, di lang tingali tayo. Mga bisyon tingali kay tingali. Ah, oh, ikaw pala ka sinasayon. Di mahibawa na swerte sa tao, di ba? Ah, sige, sige, ako tugod. Nagay-tag mga nabir labi. Oh, patik! Hello, Sarah. Nanawag lagi ka? Nanawag na ko si Buloy. Iyam rin ko ng birthday ron. Dinner ko no. Adto sa SM Seaside. Oh, bitaw. Nanawag sad nako. Moadto ka? Kana kun mo adto ka. Ah, sige, sige. Mga to na. Okay. Abay, okay na. Dahil na sila paduong ko rin sa Mix. Oh. Nana sila? Oh, naanak ko no sila escalator. Saka na sila paduong dre. Okay, good. Oy, bay. Imo Sara. Ako Risa, ha? Bay, Buloy. Oh. Oh, saman. Sa'yo na una nimo. Oh, enjoy lang ta, enjoy lang. Ah, oh, enjoy. Uy, ba? Pastila, no? Kung musugot si Risa nimo. Kanindot ka sa gasa sa imong birthday bay, no? Bida, no? Bitaw sa. Pero nila ko pala, bay. Kaya tingaling ma-frustrated border, tara. Ah, mara sa dog correct, no? Ah, no, sila, oy, no, oy. Oy, Res! Mura ka sulti, urda. Sa'yo nung sulti. Happy birthday, Buloy! Ano ba yun ko? Lamat, ha, lamat, lamat. Niasa na nga ako ang Buloy oh. Happy birthday. Gift na ako nimo. Ay, salamat kayo. Hindi na palit-palit, pamiging tao. No? Ay, sus. Kas lang dato, dito. Sige dayon, oy. I-open akong gift nimo. Ha? Usap ni? Ay, yun na, ha? Eh. Saan? Oh! Wow! Sure. Usa ka, wow! Kawo! Naimarka akong kawo! Golden State Warrior! Ha? Warrior, oh. Sana ay kung maka-warrior. O niya, ang ako ana sad Buloy. Ablihi Ah, ang gift. usap ni mo, abe. Kalo nang ako, ah. Magkalo ni mo. May na, kay... Klaro kay, ba di magkalo-kalo. Unsa ka na, no? Unsa ka na, bay? Wow! T-shirt! Ah. Doon ay marka buhaya! Wow! Nasumpay o na! Laisyo, laisyo. Lacoste, ha? Lacoste, ha? Oh, na isumpay buhaya, buhaya kag naong. Ah, waya. Salamat bitaw, salamat kayo ninyo ha. Thank you kayo, thank you kayo. Timba kita ra. Ha, pinoblir lagi taon kay awa ko dapit taon daghang bisita, libitir man taon ta. Ang dibangka niya akong migo taon gwapo taon. Si Mr. King. Si Bay Piolo taon. Wow ha. Ah, ako lang gi-celebrating akong amigo. Hala, swerte ha, gud nimo, Buloy. Oh, swerte mo lang. Basta maana magin ang mga yanot nga ugima. Naunsa ngan? Yanot nga ugima. Sa ko. Yan, no. Tunay! Oh, tunay. Ah, okay. Sige, sige. Okay. Ah, magdungan na tagkuwag pagkaon, okay? Ah, sige, okay. Pagkuyog na lang mo ni Sarah Piolo. Okay. Okay, Sarah, dali. Ah, Okay. Kita'y magkuyog, Buloy. Bigaon sa ikaw sa Iris, no? Hala, uy, bigaon dito di, ay. Bukod. Bigaon tingog ko. Dali, dali. Are, dali, dali, dali. Gusto kong seafoods, ha? Oo, dali. Di ada rin yung mga pasayan, mga tabasakan, isda ang salmon. Tabasa ka, no, adiri? Anhita dinhi? Oh, dali, dali, dali. Okay. Ipahimutan ta. Kay ibutan na ko ang atong lutuonon, okay? Okay. Nya, kuha kag juice sa imo. Lemon juice lay ako. Ah, okay. Lemon juice, ha? Diya ka lang, magkuha ko. Kitang duha. Ay, diya ka lang, diya ka lang. Hindi ko gusto mahago ka. Karaan. Bitaw, bitaw. Diya ka lang, ha? Stay put ka lang, my dear queen. Oh yes. Go ahead, my king. Hello, Sarah. Asa ka? Hello, Mommy. Niatan ko birthday, mi. Wa man ka magsulti. Sorry, mi. Next time gani, magpahibaw ka. Aron dili ko mabala ka kanimo. Sorry, Mommy. Oya, kinsa may mong kuyog, ha? Sultihi ko. Nakailab ako niya ng imong mga kuyog. Kaila kami. Sila si Riza. Why, mga laki? Naa, Mami. Oh my God! Kinsang maong mga lalaki nga inyong kuyog? Sila si Piolo og Buloy, Mommy. Ah, okay. Wa na ko'y worries. Oh. Wa pa man sila si Buloy og Risa? Oh, parayon pa sila nagwag paggaon. Ah, kadugay god. Ah, mais na madugay kay makahigayon ko. Makhigay nag-unsa. Oh, makapatuyan kog tan-aw sa akong my queen. Piolo. Gara sa na akong may king da. Bitaw, my queen, honestly. Lipay jud ko kung ikauban ka. Og tingali mao ni ang higayon nga. Mao Nga. ni ang giingon nga. Gugma? Ayaw kog unhi. Hibaw ang nagdiskarte. Mga bitaw, unhan ta nimo. Sorry ha. No problem. Ay lang kasuko. Why should I? Nga naman suko man ko. Tingali Masuko ko kung dili nimo tinutuon. Oh, Sarah? I'm not an easy girl. Pero, maot pod ko nga, taguon pod ako akong real feeling. Ah, hello, sorry kay nadukay mi. Ah, okay ra, oy. Ano, ano? Dami mga prutas-tas, ha? May mangga, saging, may dragon fruits. Thank you. Thank you. Bangay. Ay. Wa matiwas ta putol. Ah, lingkod na mo. Ah, sige, okay. Ah, shit! Shit! Dili na ko makontak si Risa. Ano man? Asa ka siya? Ay, bahala na. Si Sarah mo'y akong tawagan. Basin break, makontak na ko siya. Mayuntag mo tubag. Oh, niring. Mayuntag mo tubag, eh. Hello, Robin? Hello, Sarah. Mayo kini tubag ka. May tuyo ka? Pwedeng makabisita nimo? Mamisita unta ko? Uy, sorry. Wala ba ko sa amo ron? Asa ni ka? Ah, niyatan kog party. Birthday. Ah, mao ba? Kinsay kuyog nimo? Kami ni Piolo. Unsa? Si Piolo? In love kina si Robin nimo, no? Miga? Ha? Mao ba? Hinuon, dili mo sa ka maawaw niya. Ikapanghambog man sa nimo ang iyang kagwapo. Okay. Naka-start na ko na siyag pangayab nimo. Tinuod? Nanabi siya? Oo, kay nagpatabang man siya nako. Wow. Si Piat siya. Ha, si Piat? Laki gani nga magpatabang. Nagpasabot lang na nga dili makahimo. Scratch na nako. Tinuod ka? Yes, Riza. Kanang laki nga magpatabang. Nagpasabot lang na nga way salig sa kaugalingon. Sarah. Dili parehas ni Kobe Bryant ba? Nga ang baruganan, trust yourself. Namatay na lang. Sa ato pa, si Robin. Imo na lang siya, Riza. Oh. Unsa? May ana sila si Piolo og Buloy nga nagkuhag tubig oh. Buloy, kasultihon ka. Oh, kung sulti ko, dara tubig mo. Ah, thank you. Wow, thank you. Ano, natural mo na. Thank you, Buloy. Kay ikaw ko bayaan ni, oy. Ay, problema Ang na. Celebrant mo ko'y nag-serve na ako. Ay, so, basta ako yung panggaway, problema na. Wow, halo, oy, ma-develop man ka ako ani, oy. Ah, wala yung problema, develop ka, develop ka yung picture, kasing-kasing pa nila. Ala no, hugot na hugot. Hugot kayo, hugot kayo. Labi na ka, hugot pa kayo ka sa. Hugot kayo, no? Thank you, Ikaw, thank you. Antog dayon ka. Hoy, happy birthday ha, again. Ah, way problema, way problema. Ah, kining, Sarah, kuhaan ka na ko ice cream, okay ka? Ah, sige, please ko. Okay, di ako na, magkuha ko. Ah, ikaw, day. Ano man? Kaon ka ice cream? Ah, kapoy sa nimo, Buloy, oy, sunod-sunod man sad ka. Sunod. Kuha ka! Okay, sakto na yung ice cream akong nakuha. Ah, daghana gud ana. Oh, para ni Sarah. O ang imo, tuwa sa di Buloy. Kaon sa nag-ice cream di ay? Oo, kaon sad. Ayaw palabi, uy, kay tingalig mo taas ang imong sugar. Uy, thank you. Ikaw ha, dad-an kini mog ice cream si Sarah aron mo samot ang inyong ka-sweet. No, pero may paglaom ba ka, no? Base na, uy. Tungod kay dili man siya ganahan ni Robin. Basig naa siya nimo ganahan. Hinaut punta Risa. Sige. Diya ka na, ha? Sige. Napaabot siya. Hapit na lang mo dagan. Klaro kaayo nga in love siya ni Sarah. Sana all. May Biols. Oh, may Buloy. Ngano? Ako na doon, Risa. Pasangil ko doon ay paliton. Ha, pauban ko niya, okay? Ah, unya, unya. Ah, tagal, tagal magigayo. Aron ka banat ka ng Sara nung suloy. Unsa, unsa? Reyo na ko sa Risa, ha? Dadon ako. Marumaro ko ta. Ah, Miga, excuse ha. Kuyugan ako si Buloy, ang birthday celebrant ba? May paliton ko na siya. Ah, sige. Go ahead. Ah, kamulo sa ni Riz Piolo, Miss Queen, ha? Unsa man? Hilom, uy. Oh, inakumati ko ni Bandungol kay kusgol ko tong maayo. Kaya nga ikaw, ay, tinuor mo sa nga Miss Queen ka. Ah, Ah, oh, bay. Ah, mamalit me. Eh, Mamalit, speaker. Ah, aray sa may, ha? Aray sa may. Ah, sige, diha sa mo ha. Okay, padayon, bye-bye tam. ninyo. Padayon, padayon. Unsa day paliton nimo, Buloy? Ah, palit ko sapatos, day. Sapatos? Sapatos. Adto lang ta palit ito sa New Star. Oh! Lagi. Dunay sapatos dito adto magpalitan dito si Francis Espares. Oh. Naitag 10 million, 5 million, asa ka ana. Oh, lagi katuya puno iyang ka, sapatos ka puwaon nindot kito. Ah, kato mahal to. 25 mil to. Mao, correct. Ah, bahalang milyonaryo ko na eh. Lang ko palitan na kamahal taon na eh, beda. Katuko na batag bayan na, ha? Palit ang sakyanan. Correct gyud. Pero ako ba gidagit ko nimo para makalugar ang imong amigo kang Sarah no. Ayo, Taurus, in love taon kay sabay pilog Sara taon. Ug basin og baka panguyab na siya. Aw, Diba? okay kaayo. Ah, kung sinabot sila, ah, okay. Ako dire, ah, bida. Ikaw lang taon ko sa pangandoy. Unsay igo lang ka sa pangandoy? Katong kanta ba nga, sa pangandoy lang, kitang duha magkahigugmaay, gisaw-an tang duha, ang daw langit nun nga kalipay. Buloy, amigo lang ta ha. Ah, buloy ko. Mao yun ay may tumpad. Ida. Buloy. Habi ni mo, day. Matod pang nitiban, silaw ka sa adlaw. Tipik ka sa mga bituon nga nagtago ning yutang malaay. Kung dili ka buot nga akong pagasimbaon, iuli sa langit ang imong panagway. Char, over, gabi halaw man na ato, Buloy, uy. Ano pa pa ilaw ato, day? Napa unsa pa man? Ludhan ko ang mga sampinit. Lamyon ko ang adlaw bisan sa iyang kainit. Bisan mapabhang akong kalawasan, wapaig ang akong panit. Di ko igsapayan, kay kining timos kong kasing-kasing, kanimo akong idalit. Nagpaila jud kasi imong edad, Loy. Unsa kag 19 na? Nagpaila. Nagpaila din. Nagpaila no? Noon biya Mao na ka. imuhang lano kun mao na unsa gud di ay ni. Unsa gid ay? Unsa ba gid ay? Migo lagi data. Purbida sa nimo, no? Ah, sabot ra man sa ko. Pero kung line up sad ko sa mga ambungan sa kalibutan, dahil tingaling maglaway sa tingali ka nako. O, unsa? Paman manawag si Sarah? Asan man ka sila? Ibaw ka, Sarah. Honestly, ikaw pirmi ang niya sa kuna una. Oh, really? Yes. Di mailan kini nga. Ah, kadiyot lang. Nanawag si Mommy. Hello? Mommy? Pasamano pa ka mahuman? Dugay pa kang mauli? Mga 1 hour, Mommy. Muli na ko. Okay. Muli kang mag-inusar. Yes, Mommy. Ako rang usa. Dili ka magpato ni Piolo? Dili lang ko magpahatod ni Piolo, Mi. Uy, maikog ko. Oh, okay. Basta pauli gyud ha. Kay nahibaw ba gyud ka? Naay daghang mga binuang karong panahon na. Tingali kidnapon ka. Unsa? Dili na mahitabo, Mi. Uy. Oh no. Ayaw kumpiyansa iha. Dunay mga queen baya nga gipatay. Simba ko sad ka, Mommy. Uy. Mao man gani nga mag-amping ka. Yes, Mommy. Sige na, bye na. Maayon tag ihatod siya ni Piolo. Bation gyud ako ang kabalaka basta wa mauli sa bay ang akong anak. Di ko makatug kun wa ang akong anak sa bay. Kay kung pasagdan lang siya nga tuwa sa gawas, lagmit, magumon gayud siya sa bisyo. Kuyog sa mga barkada. Ay na, naara ba gyud ang tanang binuang, ang inom, manabako, ug inig kahubog, suyop ni anang makadaot. Og kung sabog na, dili na mahibaw kung unsay mahitabo kanila. Oh no. Mao kanay dili gyud ako gustong mahitabo sa akong anak. Dili ang imo pala ka si mami nimo. Basta ako ang kauban. Safe ka, manalibdan ka. Sa bisan unsang katalagman. Are you sure? Yes, sure na sure. Ikaw ang haras sa kong kasing-kasing. You are my queen. And you are my king. Sarah. Gigunitan man gud nimo akong kamot. Mahilis ko si mong tinanawan, my king. My queen. I love you. Love you too. Sarah. Oh, salamat. Salamat, Sarah. Dili pa di kalimod. Bisan unsaon ako glimbong nga akong kaugalingon. Pero, mupatigbabaw pod nga, may luna ka sa heart nako. Ikaw man sad ako. I hope and pray nga seryoso ka. Oh? Sa ibot mong ipasabot. Matod pa nila, kining mga model nga mga lalaki, in every corner, there's a girl. Not me. Kaha? Yes. Ako hinuoy angay magbatunog akong kabalaka. Nga naman, Tungod kay ibaw ko, mataglak ang nimo. Mataglak ko nimo. Musunod ang daghang mga mata sa lalaki nimo. Nagsunod raman ka ha. May daghang mga andoy Mangandoy nga unsa. Nga makaisang araw, nandito ka sa tabi nila. Ayaw ka balaka. Tungod kay one man woman ko. Parehas na. One woman man sad ko. Prangka lang ko ha. Selosa biya ko. Oh, parehas na. Seloso ko. Magkasinabot tingali ta. Mao gyud. Day, Res, murag kasultion ka. Kompleto ron imong birthday, no? Kompleto ito. Sige, tanaw-tanaw na ko. Ano man, ha? Awahan, na nakay kaw. Oh. Golden State Warrior. Oh. Na t-shirt. And then? Buaya ang marka. Ah. Karon, may sapatos na ka. Napay check. Kompleto. Si kasing yun ni mo maiwan eh. Ah. May na kay sa usa ka tuig ra ba sa taon eh naunsa. Tanaw na ko ni mo, Buloy, no? Ah, ni purma kang tao. Oo na, unggoy di ko. Gabiha sa na. Gabiha sa na imuha, probida. Oo, ira sad kaayo ko, uy. Ikaw ba? Sakitan lang ko ni mo makatilaw kasi kung pangpangga sa amot lang ni mo sa makaingon ikaw. Hulo ko nung hanapin po. Sure, Buloy. Ah, lagi, lagi. Naghagugot dang, Buloy, oy. Ay, porbida sa abi ni mo. Ang imo kagwapa di ba? May ampo ko nang makapili kag lalaki nga mantigong magpangga ug magmahal nimo sama nako. Sa mo gid nimo? Just like you? Sure di ho, oy. Pero dapat lang sad, no? Oh. Deserve sad na ako, uy. Pili ati ka nako ba? Ah, grabe ka. Wala mo choice. Bugol-bugol. Sa taon ka. Grabe kag sense of humor, uy, Buloy. Abi nimo pili agi taon na makahatag og kalipay nimo ha. Di kay puros lang konsumisyon ha. Ay, may untag makakita kog lalaki. Masama kang Piolo. Atubang ko nimo be, atubang ko be. Oh, naraw. Sama kang Piolo, bungol ka. Ah, mao ba? Piolo Mao dito. gyud. Murag para na ako, no? Idol gyud nako si Piolo. Oh, idol. Murag kabuklan ba ni? Murag ning Idol FM. Piolo, di na lang ako magdugay. Nagpaabot na si Mami na ako, good. Ito, di ka. Ayaw na lang, uy. Malanga na ka. Langan ko down. Samtang ikauban ko ang akong mahal, dili gina ko balihon ang oras. Okay? Basin sa permiro lang ni. Ah, unsa, unsa, unsa? Ingon ko ani basta magpangga ko. Sa ato pa, naka-experience na daay ka nga doon nakigipangga. Ah, ha? Buwag na ta. Ah, unsa, unsa, unsa? Buwag dayon, si Dugayan. Dili ko gusto doon ay kabahin. May kahati pala ako sa puso mo eh. Busa buwag. Buwag na ta. Sara? Ay, gani pagtiyaw na. Ayaw tao no eh. Gisultihan na tika, nga sa losa ko. Pero, wa mo kay nakita nga angay ni mong silusan. O sino mo gipanulti? Labaw pa to sa doon ako'y makita. Ang hain na to. Oh, kaklaro at imong gisulti. Katumiingon ka nga. Ingon ko ani, kung magpangga. Ha? Nga sa ato pa, nakaagi na kag babae nga imong gipangga. Ug mao ni imong paagi sa pagpangga. No, no, no. No. Dili ka na mo ibot kay basabo. Uli na ko, Piolo. Og salamat. Okay, sige, arin ako. Ah, ihato ti ka. No, ayaw na lang. Makahimor ako. Ato na ko. Oh, Sara. Sara? Oh. Ha? Shit. Ang ni ikasuko ang akong gisulti. Bibuy, sige ko po sa wak. Lawa ko ni Kukuy, nayapag naman tingay ka. Unsa ni? Oh, para kaut-kaut pa ni. Olo, no. Ako mag-imo ni kamot kining para kaut-kaut. Oh, uy, Sara, oh. Siya maglakaw. Naugi kan sa escalator. Bitaw, no? Asa man na siya? Eh, sugato na to. Dali. Dali. Hello, Baloy. Thank you sa invitation, ha. Ah, saan mo ka day? Muli na ko. Ha? Ako amigo si Piolo, asa man? Ayaw na lang, uy. Sige, adios. Arin ako. Happy birthday, Baloy. Asa akong amigo ni ay, ha? Ay, Si Bay Piolo. Tuwa dito, uy. Nagpaabot ninyo. Mauna na lang ko kay nagpaabot na sila akong mami na ko. Ah, aha. Eh, asa man? Asa man, hatod tato, Riz? Ayaw na lang, ayaw na lang. Ayaw na ko niyo ihatod. Sige, adios. Arin ako. Happy birthday, Baloy. Bye! Thank you, thank you! Thank you! Nakalitan ko, uy, nga naman tong gibiyaan man. Mo bitaw. Nagdali man siya. Bungkoy! Ito lang ko dito sa City Wing. Ato ko magpaabot og taxi. Ay, nag-uwan man di ay. Patay. Ay, lisurang isa kayong taxi, ani, uy. Yung arong panahon na. Kusog kayong uwan. Hello, Sarah! Ay, murag samot nga ni daot ang panahon na. Hi, Sarah! Oh, asa na ka? Muli na ka? Ah, oh, Robin. Asa sa Piolo? Akong gibiyaan. Ah, mao ba? Ah, muli naman ka no. Ihatod ti ka. Kusog kayong uwan, no? Ah, ayaw na lang, ayaw na lang. Kusog na ang uwan. Ah, mapunan niya ang kakusog sa hangin. Ha? Wa may hangin. Uwan raman. Kusog gani kayo? Muhuros ng hangin. Ah, sige. Diha na ka ha, Robin. Isirit man. Unsa man to? Sirit man to. Ngano to, ha? Bitaw, Piolo, ngano day to, uy? Embarasohon ako. Kay, Kasi naabot nung tami. Break man dayon. Uy, unsa na, buot mo ipasabot nga. Isang adlaw. Adlaw na pag-ibig. Wa abdi ko sa kaoras ang among relasyon. Awa gyud dayo sa kadlaw. Break dayon. Break! Hala no. Ano? Probida na ko ni mo. Para tapasado nito ay ito pasaglin. Unsa man ka? Ha? Bitaw, Piolo. Apasa, uy, ayaw kumpiyansa. Gud, tingali kung si mahitabo adto. Tuod, no? Lakaw na, apasa dayon. Wakal na, wakal. Sige. Ah, paso na ko. Ah, dihaw na ako. No, Sige. Hinay ha! Dagma ka! Na, Bida. to anas Piolo baloy. Bida ka. Ngano man taon to, uy. Sabi mo, karon mo ko kasugatan ha. Ha, nagkaoya pero wadang ting oras, buwag dayon. Ngano ka buloy no? Unsa kay hinungdan? Bida grabiya sa doy. Unsa to sila ha? Duwa-duwa lang to ila. Sagdi lang kontakon ako si Sarah. Basin og mutug anak ko. Sinabo taon ta. Husto to ako gibuhat ka gidaati ka aron makalugar sila pero sos. Ah, pagkadakong di malas, wab ting oras, nagkauyab na, pero buwag dayon. Nako, ano ba yan? Dito to sa paingon sa may city wing. Basin og mata na ako. Oh, siya ka na. Ako'y kay nag... Balik sa akin. Mas may noon. Ah, Sarah, Oh, Piolo. Hi, asa man ka? Muli na. Oh, ihatod di ka. Ayun na. Di na kinahanglan nga ihatod pa ko nimo. Nakatultura ko sa amo. Oh, Sarah. Sige, excuse me ha. Ari na lang ko mag-atang sa Mountain Wing. Oh, kuyugan di ka. Ayaw na lang lagi. Nibiya ko dito sa City Wing. Kay naagian ko ni Robin. Oh, mao ba? Sige, excuse me. Pero, Sarah, Bye, my king. Sarah! Wala muling eh. Oh, ingon ana ang iyang kinaiya. Parbida res. Bida wag ko magdaho man ng kalakihay. Ah, murag kitanduhan, naghinuktok tanduhan ni no. Mao gani. Oh, Wa unsa ba? man gyud nabalik si Piolo eh. Basig og nagkuyog na sila Sarah no. Ah, ha? Basig nagkuyog na sila ba? Ah, sturbot man imo. Eh, suroy ako yung boy. Tanawa, tanawa. Ah, napaingon diri ay. Saram na. Hala tuod. Si Sarah bitaw. Hala. Si Yarang usa. Oh, tuod ah. Si Bay Piolo di ay. Ah, tanawa ako nagsunod. Distansya lang. Naray. Na, Sarah, na, Sarah. Ah. Dahil Sara! Oh! Oh, Buloy. Oh! Ah, excuse ha, agil Ah, ako. ha? Dali ko. Nanawag na si mommy na ako. Hapit sa day! Amin sa kanyo! Ato na ka? Oh, Risa. Bye. Yun mo amin day. Bye. Sirit yun na. Lahos. Hala no. Hala si Piolo. Ni ana, nay. Nagkaduol lagi siya nako. Ikaw na dool na kay day. Bye, Buloy. Bye. Risa. Unsa man gipasagdam nimo? Pawahi mo ka. Ah, di lang pugson, bay. Wow lang ta. Uy, naunsa day mo, uy, nag-away mo. Wa man, away ko taon. Kalit mo lang to Kaya siya. kaya tragot. Ngano mo gyud ay. Ha. Unsa ba hinungdan? Pasabtar gud mi. Ah, nagsabot ko. Amini di ko uyab mo mao ba? Tinuod na. Nya. Mao lagi, Ah, asa unsa, pa yung unsa? buwag dayon, buwag. Ah, ngano kung taon Bitaw unsa sa man taon hinungdan, style roy. Unsa bitaw tinuod na, ha? Bay. Kinsa may nakigbuwag? Mao na. Siya si Sarah. Oh, unsa? Uwa! Ha? Ha? Ngano, uy, unsa hinungdan? Tingali dili mo makatuo, pero pagkasimpol ra gyud kay. Ah, dahil sabay. Serious speaking lang, ha? Ah. Kay ngano, unsam yun sa kanya. Okay. Sultihan ta mo. Paminaw. Wa na siya ni Agpas. Wa na siya ni padayon og sunod na ko. Makalikot. Oh, bahala siya. Musakay na lang kong taxi. Oh, nani taxi nga ni Swed. Muulit na lang ko. Wa na magyud sunod si Piolo nako. Muulit na lang gyud ko. Sakay, miss! Sakay na! Wa gyud sunod si Piolo. Bahala ka. Ah, larga! nako, ha? Ana lang? Ha? Hala, uy, ka-simple gud. Lagi, oh, wa jud ko makatuo nga masuko siya. Siya diyang isulti ko niya nga ingon ko ana kung ako'y magpangga og babae. Nga sa ato, pagituhuan kaniyang nakaagi nagpangga so sa kabinuhat nga maanyag og matahom. Marag mao gyud ang iyang pagsabot sa akong gisulti ngadto kanila. Ay, nagpasabot lang na nga nagselo siya sa imong kagahapon. Tumpak! Mao ni sakto kay pagkasulti. Pero angay bago nang ikasuko. Nagpasabot lang na nga silusa ni Isday Sara, do. Pero para ka ng pagkasulti, ha? Ay, mao lagi, mao lagi. Medyo ko magdahom ba? Kalit lang siya gingon niadto. Ah, break na ta. Pero basig nagbinuang ra to, oy, nagtiaw ra to. Ha? Nagduwa na siya? Tiyo? Basin og padugang lang to sa pusta. Oh. Ayay. Mao ba? Pusain mayo. Tiya po rin. Simpula ras inyong pagka-break. Ay, pagkawagyo yayo. Mao gyud, Bible. Uy, yun ha. Ganang nanood sa may footlocker. Sila ka si Buloy. Uy, si Risa. Ug kadtong Piolo. Dili jud may tabo nga masayop ko. Sila gyud. Ah, balik ka, bye Piols. Uy, Balik ka? wala ka ni nindot ni oh, gaan ra, Jordan 1. Oh. Mahala ng Jordan 1. Kani oh. Ah, bye Piols, unsa man? Ta palit ka ba? Ah, tanaw lang ko, tanaw lang ko. Oh, lagi. Oh, Piolo! Ah. Oh, Uy, Bay Ruben, niya day ka? Oh, di amang gani mo. Oh, ay, ay. Palit ka, susta pa? Ha? Palit ka? Unsa? Sapatos. Oh, sapatos di ay. Dili ko mamalit diri. Hmm? Adi ay? Mao ba? Nakita na ko si Miss Queen Sara. Nag-inusara lang siya. Ah, muuli na to siya. Kami gyud actually ang nagkuyog pero niuna og uli. Ah, mao ba? Ah, Piolo, may isugo ko nimo. Ayaw nagkabala ka. Sulan di ka. Unsa man imong isugo nako, Bay? Sulan di ka. Pasiuna, mga 50,000 pesos. Wow. 50,000 pesos. Ay, ay, usag sapatos sana man na binagdako na. Unsa trabaho ado? Pio? Ay, bay, unsa trabaho ah, bay, bay. Mahimong moapil ka, Buloy. Kamong duha si Piolo ang akong sulan. Tag 50,000 matag usa ka ninyo. Ah, porbida, sulti de. Yun okay kay ko na. Unsay buhaton na mo? Sulti din, me. Unsay buhaton na mo? Be. Makaya ka na mo, Bay Ruben, ang imong isugo na mo ni Bay Buloy. Kaya una to ba? Sige tabi, unsa man na siya? Pwede mo apil ko ha, Oh, Ruben? tarawa. Ah, okay, no problem. Apil ka Risa, 50,000 each. Kamong tulo. Wow. Hatagan tamo og 150,000 pesos. Ay, ay, sulti na yun. Uy, kung unsa isugo ni mo, bebet. Itlog na yan. Ayaw siya. Awas. Sige, mag-istorya niya. Ay, nung unsa unsa trabaho ah. Nagpaabot mi Bay Ruben. Unsa man na? Isulti na. Ruben, sige na unsa. Isulti na. Unsa among trabahoon ha, Ruben? Mga higala, sunda ang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga nag-uluhan. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni Francis Eliaga Espares. Spinner, Randy Tayad. Recording Editor, Jeffrey Gaborada. Soundman, Alduin Dacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.